Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon atong iampo sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, labi na gyud kining ulan nga ang tubig, no? Nga daghan pa kaayo mga tao karon nga naglisod na gyud kaayo sa panginahanglan sa igo-igong tubig. Ang ato sad nga gipangandoy nga kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, nga ang ato untang mga leaders sa mga nasod, simbahan man o sa gobyerno, kamao untang mo hatag sa maayong pag-alagad, Diyos nung pangalagad sa mga nanginahanglan nga katawhan, dili magpunay padala sa ilang mga garbo hangtod manag-away o maggubat kanunay. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sad nato dinhi atong iampo, labi na sila sigig palitan ni atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga gikinahanglan nila karong mga panahona, labi na niining panahon sa mga krisis. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga miabli kanamo sa agianan sa langit, pinaagi sa paghimaya sa imong Kristo o sa paglamdag sa Espiritu Santo, itugyan nangamuyo kami nga sa pag-ambit namo sa dako kaayong gasa ang among gugma madugangan o mulabip pa kalig-on ang among pagtuo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Wala madugay si Hari Agripa og si Berenice miabot sa Cesarea aron pagyukbo kang Festo. Human sa pipila ka adlaw didto, ang hari gisuginla ni Festo mahitungod sa kaso ni Pablo. Si Festo miingon, ani ay preso dinhi nga wala buhii ni Felix, og sa akong pag-adto sa Jerusalem, ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Hudiyo mipasakag sumbong bato kaniya, o gihangyo ako nila nga silutan ko siya. Apan gisultihan ko sila
nga dili batasan sa mga Romanhon ang pagsilot sa usa ka sinumbong kung wala pa siya makatubang sa nagkiha kaniya o wala pa siya katagig higayon sa pagtubag sa mga sumbong batok kaniya. Busa sa ilang pag-abot dinhi, wala ako maglangan. Pagkasunod adlaw, gipaatubang ko sa hukmanan ang sinumbong. Apan sa pagsulti na sa mga nagkiha kaniya, wala sila magpasakag bisan unsang sumbong nga akong gipaabot gikan kanila. Naglalis lamang hinuon sila bahin sa ilang relihiyon ug mahitungod sa usa ka tawo nga patay na nga ginganlag Jesus nga nabanhaw kuno matud ni Pablo. Ug tungod kay wala ako mahibalo kung unsay akong buhaton niining kasuha, gipangutana ko si Pablo kung buot ba siya moadto sa Jerusalem aron adto siya husaya. Apan miapilan si Pablo ug mihangyo nga ipadayon lang ang pagbilanggo kaniya ug nga ang emperador maoy pahukmon sa iyang kaso. Busa nagsugo ako nga prisuhon lang gihapon siya hangtod ikapadala ko siya ngadto sa emperador. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono, dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono, dito sa langit. Dayka ang Ginoo o kalag ko, tibuo kong kaugalingon, dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo o kalag ko, ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Kay maingon nga ang kalangitan hataas, labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila, nga mahadlokon kaniya. Maingon nga ang silangan, halayo sa kasadpan. Sa ingon iyang gipalayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono, dito sa langit. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono dito sa langit, ug ang iyang gingharian
nagahari diha sa tanan. Dayga ang Ginoo, kamong tanan niyang mga anghel. Kamong gamhanan diha sa kusog, nga nagtuman sa iyang sugo. Ang Ginoo nagbutang sa iyang trono, dito sa langit. Ang Ginoo manaak kaninyo. Mana sa kalim. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Human sila makakaon miingon si Jesus kang Simon Pedro. Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya. Og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ray nagbakos sa imong kaugalingon, og nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan inig katigulang na nimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsa nga paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Kining atong kinabuhi dinhis kalibutan isip mga Kristiyanos, mao ni siya ang magdala nato ngadto sa trono sa Dios or gingharian sa Dios. Namatod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ang Ginoo. ang Ginoo Trono. Diha. nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Lingay mong tupad, yung naganahan kang mo tupad didto sa trono sa Ginoo.
ginilingi. Ang kasagaran nato sigig paningkamot nga maghimog trono dinhis kalibutan. Ang Ginoo gani nga Ginoo na gid siya, wa siya maghimog trono dinhis kalibutan. Ang unang Santo Papa nga iyang gitudlo nga mao si San Pedro, wa niya himuig trono dinhis kalibutan. Ang iya hinuong giingon, idupa nimo ang imong kamot ug lain ang magbakos nimo ug dad-on kas lugar nga dili nimo gustong adtuan. Sabot, ang magbuot nato dinhis kalibutan dili kita, kung dili ang atong isig katao. Gilingi ako sa imong tupad, yung na musugot ra gyud ko sa imong pagbuot. Yung na musugot ra ko sa imong pagbuot. Pero kung maghimo na tag atong trono, adi na ta musugot, makig-away na ta. Muna karon ang ato mga leaders dinhimas atong nasod o sa gawas sa nasod, naghimo nag-ilang mga trono, naggubat na. Dinhis ato, way hunong kinihaay, siging hearing, purting dagkuan na to gasto aning ilang hearing, gikan na tong pagkumpanya sa eleksyon, hangtod sa eleksyon, nahumanang eleksyon, siging hearing. Sukad pa ginasuna, kabantay mo. Sukad pa ginasuna. Hapit na lang kung mamatay. Sige lang yan. Naagi na. Nga naman, kay nagbangi ang mga trono na naghimog ilang mga trono. Gani, di magita ka maong mo respeto sa atong eleksyon. Kasagaran, ma-eleksyon ma sa barangay, lungsod, probinsya, o kaha, nasod. Di ta ka maong mo respeto ang atong napilian, atong sigihag akyos nga nanikas, ang kadto sang napildi sige sa yaw-yaw, ikasunod kadto na sa imo daog, karinasan ni napildi sige na sa yaw-yaw, di gyud mo respeto sa nidaog. Nganong ingon ana man ta, kay naghimo tag mga trono dinhis kalibutan. Kami sa mga pare, himog trono sa parokya, himog trono sa diocese, mga obispo, nga mura na gyud bag, amo na giningging harian. Tanang na mangutanan nako dinhi, Pader, ibalhin ka? Nako, sure, ibalhin gina kay mo man ay among nature. Siya unya, Pader, kaluoy sa daning imong parokya, ngan luoy man nga na may pare ibutang dinhi. Di ba? Ngiling nga imong tupad, ingnaw, sugot na kag ibalhis, Pader. Ingna ba? Inasugot ka, balhis, Pader. Og di ka nimo musugot, pasabot, naghimo na sad mog trono dinhi. Ako ba, inyo kong palingkuron dinhi, nga murag ako ning trono? Dili, oy. Ang ako rin yung gusto, nga hotdon ninyo palit ang slot. Kana lang, ikahurot aning atong slots o palit, mamiya na ta. Kay dili man ni nato trono. Ang trono nga gihimos Ginoo para nato tuas langit. Ang magbuot nato dinhi mao ang atong human authority. Nya kay ang human authority namo mao man ang obispo. Unsay gustos obispo asa may ibutang adto mi didto. Nya buhato namo kutob sa among mahimo unsay mandato, mandate sa among pagka-assign niya ng maong lugar. Ako sa una, na-assign ko seminaryo, SPFY, 7 ka tuig, first assignment, naningkamot ko pagbuhat, niya gipakapinan to, nga nahimo kong treasurer niya ng San Isidro Parish School, diha sa 4 ka tuig ko diha nga nahimong treasurer, nagtuman sa ko, ingon man nga ipayo-ayo ang eskwelahan, nakatukod mi diha og kanang dagko nga mga buildings, ka project mi diha mga 50 million kapin sa among team nga nag-alaga diha. Human diha, balhin na po ko, gipunan, lain na sang assignment, dito na sad sa Maumawan, karon parokya naman na, gi-mission station sad to. Ako sa iwadwa dito, sakit ko akong likod dito,
tabag bugwal dito, masa, simento, aron lang yun maka tarong-tarong sa among kapilya. Karon nahimo na ng parokya dito. Ang mga inana ba? Kung asa ko ibutang, gibutang sa kong prisuhan. Daghan kayong napriso. Ni-increase ang piniriso atong pagkaasahin ako. Kay amo manggiatiman. Natuman sad dito sa prison ministry nato, 5 ka tuig sa ko. Diri na sad ko gibutang karon. Nakagusto ba ko kung ani ko i-assign aning San Vicente? Wa ko'y pangandoy. Naganahan ako dito sa prisuhan nga ato ko magsuroy-suroy tipon sa mga piniriso. Pero kay gibutang man ko din mo na ning kamot lang sa kog buhat hangtod kanusa nga magpabilin ko din mo na kay hapit naman tingali may balhina, hutda na ninyo palit ang slot. Ngatong slot is BF Dag na apay nanay 21,498 ka slots ang atong halin. Murag hinay-hinay pa no, pero sus kanindot og mopalit lang itong tata. Nga napay 38,500 to ka slots nga available. 500 pesos per slot. Nga nasa taan ni 16 slot challenge na tag 8,000 niabot na sag 20 ka 16 slot challenge. Nga nga to sang MMHD katong kang Mama Mary dito sa Kapilinya naman tay 6,000 ka slots aning gibaligya nga tag 1,000 per slot na nasa tay halin nga 234 ka slots na pay 5,766 ka slots nga available tag 1,000 per slot. Pangutan ako no imong kaugalingon karon in relation aning pagpamaligyag slot karong si Manaha unsa kay gihangyo sa Ginoo nimo ang pagpalit og slot o ang pagtigom sa kwarta? Ingna unsa kay gihangyo sa Ginoo ron nako ang pagpalit aning slot bisag usa lang ka slot o ang pagtigom? Nya kun ang imo ganing tubag para sa imong kaugalingon nga security mao nay leading ba sa imong pamalandong para sa imong kaugalingong security, sayop na ang imong gihuna-huna basta para sa imong kaugalingong security. Muna ningon si Jesus, sa batanon ka pa pasabot ang imong pagtuo taphaw pa, ikay magbuot nimo, ikay magbakos nimo. Nya moadto ka sa lugar nga gusto nimong adtuan, pasabot ang imong kaugalingon mo'y imong gusto nga tagbaon. Pero inig katiguang na nimo, pasabot og matured na ang imong pagtuo, lain ay magbakos nimo. Idupa na lang nimo imong kamot ug dadon ka sa lugar nga di nimo gustong adtuan. Unsa may sentros Ginoo dinhi? Ang atong paghigugmas Ginoo kun matured na gani, magsigi na tag-atiman sa iyang katawhan nga gitawag niya akong mga karnero. Kung nahigugmatas Ginoo, mag-atiman tas iyang mga karnero. Ang panginahanglan sa atong isig katao maunay magtudlo nato unsaon paggamit ang atong tanan nga mga grasyang nadawat kanang gitawag og basic nga tulo kati time sanang usa talent treasure. Dili na kitay magbuot ana kung mo matured ang atong pagtuo. Ang panginahanglan na sa atong isig katao mao na para nako ako sad pari pananglitan, dili na ko mo'y magbuot sa akong oras pagkanindot puntang ikatog karong buntag nindot kay lahos og tuog pero ika-alas 4 mata gyud kay mangandam ta para sa alas 6 nga misa or alas 5 labing dugay kinahanglan gyud mo mata kay mangandam. May gud unta kayo nga di na ta magsigi og yaw-yaw diri barog-barog kakapoy ba ani pero mao may mandate sa akong
Akong pagkapari, mao maning paagiha makaalagad ko, kamoy magbuot nako. Nana. Kanindot na gid untang iundang og baligya aning slot kay murag ngakong naong mura nag-slot. Kana bang kadugay na gud mura bag para nako murag dugay na kay ba, pero sigihan man sad kog hatag og mga kuan. Ingnan ako sa Bishop Ruben, Bishop 6 million ra man na. Madara tingalin na din ay ayaw Father Sian tabangi mi ani kay ato ba aning kapilinya. Kamo sad ako sa mong ingnon, kamo mga matured na og pagtuo, ato ba yan ang kapilinya, kita ba ay gatukod ana more than 50,000 ka mga tao more or less ang atong nagtinabangay para matukod na nya kining mga 50,000 ka tao nga originally nagtinabangay ta pagtukod anang original nga kapilinya ni adtong 2021 hangtod 2022 kana na lang gamay kayo nga 6 million di na to mapalit. Ay mamalit ay kausa lang 50,000 guta ka buok ato nasa among record appeals mga anonymous 50,000 ka pin. Muna ang mandate sa Ginoo kanato sunod kanako, pero ang pagsunod nato sa Ginoo binasi sa gugma. Unsa maning gugma? Magsigig tabang sa isig katao. Muna si San Pablo sa unang pagbasa, gaagad na lang siya unsay gustos tao. Niingon gani Festo, wa man ko kakitag problema aning tawhana, pero ang mga tao magsigi magkiha, ako lang sa ning ubanan. Ana, si Pablo sabi mo siya, dadalang ko ngadto sa emperador. Mao may gustos mga tao, mahusay gyud ko. Mao tong naabot gyud siya sa emperador dito sa Roma, o dito gyud siya namatay. Naputlan gyud siya sa liog. Pero dili na maoy importante kay dinhis kalibutan wa tay trono. Ang atong trono tuwa sa langit. Nigiling nga imong tupad. Ingna gub-ana ng imong trono. Gub-ana na ba ang imong trono? Kanang ikagid mo ay magbuot. Kanang imong standard ng inyong balay, kinahanglan gyud nga limpyo, kinahanglan gyud nga kinural. Basig trono na nimo ang inyong balay. Di na gina nimo pasudlan og lain. Ang gusto ra bang Kristo, dawata sa inyong balay ang mga way balay. May nangutanan ako, Pader, og pananglitan day koralo ni among balay para dili masod og mga mananap. Di day nindot, di day na maayo, nakumay kayo. Pero kumusta maagianan sa inyong silingan, wa ba maapektuhi sa imong pagpangural? Maayo bang ila agianan? Maayo raman, Pader. Naku, apadayuna na imong kural. Isa dili ni sala, nakuha man sa sala na occasion of sin kanang pagpangural. Nya gusto jud ka nga mohaom kas Ginoo. Ingon siya, gusto pa diroy kinsa bagoy di gusto nako kanang imong kural makapalangit ba yana? Siya unsaon man nako butangin na diha kato kong gingon sa una ba butangin na diag tarpaulin nga dunay litra nga nag-ingon pagtuktok og kamo ablihan pangayo og kamo hatagan. So ang imong kural naghatag na ron og evangelization, pagtuktok or pagdurbel og kamo ablihan, pangayo og kamo hatagan. Ana. Sa inyong paminaw, mahimo ka na. Depende na ninyo. Purting lipaya tingalis mga tao, kay magsige man na sila og panuktok. Niya kitang tanan naghimo ta ana dinhi tibuok San Vicente. Di purting lipaya manganhi dinhi mga tao. Ana. Niya inighuman nimo butang ana og pananglitag way tao inyong balay kay natrabaho mo imo na lang ng butangan sad og laing tarpaulin nga way tao ang balay. Proceed to the next house. Pangita o kamo makakaplag. Di ba? Kuha mo na. Preaching the gospel, magyapon na. Pangita o kamo makakaplag. Di mo. Adto siya sa unahan.
O may balay, o may tao. Niya ang unahan, pareha man sa nimo, nagbutang man sa panuktok o kamo ablihan. Di gyud siya maproblema. Ang mga way balay, ang mga way gikaon, ang naay panginahanglan, makakita gyud og lugar nga sila maalagaran. Ug mao nay meaning sa feed my lambs, feed my sheep. Di ba? Wa man mo ayo. Sige na, nindog lang ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, pangayoon nato sa Dios ang iyang gahom o gugma alang kanato. Sayod kita sa iyang pagkamanggihatagon. Muingon kita, Amahan, panalangini kami. Amahan, panalangini kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, og sila nga nangulo sa simbahan, magihan kanunay sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga minyo, magmaalinggaton sa mga panginahanglan sa usag-usa, sa ingon makitaan ang matuod nga kalipay diha sa ilang pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga makasasala, makakitag paglaom ug madasig sa kapasayloan nga gitanyag sa Ginoo ngadto kang Pedro, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga naguol, makasinati sa presensya sa Ginoo taliwala sa ilang mga pag-antos ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta, sumala sa tumagiplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na, makadawat sa kahayag, sa kalipay ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. kami. Makagagahom o maluluyon nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tan-awa nga maluluyon o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, ug aron imo kining madawat ang pag-anhi sa Espiritu Santo
maghinlo unta sa among mga konsensya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa pangalangit, pagdaygon ng imong ngalan, uwabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbuot, dinhi sa sa langit. Ang kalanunamo sa matagalaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuwa, luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, ipamulong lamang. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi.
Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Dios, kansang mga misteryo naghinlo o nagpakaon kanamo, itugot nga ang ilang gigasa nga pagkaon magahatag unta kanamo sa kinabuhi nga dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung mangambisyon kita nga mosulod sa tronos Ginoo didto sa langit, dili ta maghimog trono dinhi sa kalibutan. Salamat sa mipaambit sa ilang mga grasya nato. Sige palit sa atong mga slots. Ang atong SBF DAG na apay available nga 38,502 ka slots. Tag 500 pesos per slot. Nya na sa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Ang ato sang special slot, ang MMHD or Mother Mary's Healing and Deliverance para ni Capelinia de Fatima, napatay available nga 5,766 ka slots nga tag 1,000 pesos per slot. Nya sayon ra kay ni siya, ato lang paliton usa ka slot karong buwana para ni Mama Mary. Nya pakapinansa ninyo usa ka slot para sa ni San Vicente Ferrer. Awa na. Impas na ning mga butanga kung atong buhaton kitang tanan. Ang ato sang disap available pa hangtod karon ang tag 500,000 pesos per slot. Nga investment slot. Nya pahinomdom sa atong Pentecost Sunday celebration karong Domingo adto dito sa IC3, labi na sa mga charismatic members o ang mga non-charismatic groups nga gustong moadto o mga tao, palit lang mog ticket. Niya tay ticket din sa atong opisina tag 100 pesos. Niya doon na sa dito sa IC3 o sa mga charismatic nga mga grupo. Wala pa ko'y update o pila na ihalin karon. Basta alauna sa hapon, magkita-kita ta dito. Doon ay mga praise and worship na sa mga talks. Usa ko sa mga muhatag o gamayng pamalandong o ang misa ni Bishop Ruben Labajo. Ato ning tabangan nga magmalampuson kay dako kay nagikatabang to enrich ourselves, especially sa mga gifts of the Holy Spirit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanim. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say,